maayong buhat nga makabaton ta sa kinabuhing dayon. Na Grasa. maluwas ta ko dili grasya sa Dios pinaagi sa atong pagtuo. Unsa ingon sa 9? Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Na sa ato pa ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kanato grasya madawat nato na pinaagi sa pagtuo. Kung Amen. mutuo ka tang Ginoong Hesukristo, siya lamang may atong tuuhan wa na lain. Maayong ginuhatan nato dili dai na mao ang paagi nga maluwas ka. Ang maayong ginuhatan resulta na nga ikaw naluwas. Mao na nga mubuhat na kag maayo kay ikaw anak na ka sa Ginoo. Amen. Dili ingon nga mubuhat ko og maayo aron ko maluwas, dili. Luwason ka sa Ginoo kay makasasala ka kay anytime from now maimpierno ka. Luwason una ka sa Ginoo sa diha nga makadawat ka kang Ginoong Kristo, maangko na nimo ang kinabuhing dayon, diha na ka mubuhat og maayo. Di na ka mubuhat maayo nga naman. Giluwas naman ka sa Ginoo. Dili kay mubuhat kag maayo nga aron ka maluwas. Kung mao na ang hinungdan walay kaluwasan sa tao. Kay nga naman muingon ta ang maayong ginuhatan. Kinsa man diri ka nato nga kanang maayo ginuhatan. Ang giingon sa Biblia walay bisan usa nga matarong. Ingon diha sa Roma 3:10, walay bisan usa nga matarong. Pag-abot sa 3:23, ingon man dinhi ang tanan nakasala. Pag-abot sa 6:23, ang bayad sa sala mao ang kamatayon. At amo na, bikinsa man kuno dinhi sa ato ang matarong. Pulos man ta makasala, mao na nga ang kaluwasan sa Ginoo grasya pinaagi sa atong pagtuo. Mao na pangutad-utad ka asa man imong gusto, silutan ka sa Ginoo o kinabuhing dayon. Kinabuhi. Kung sa requirement sa kinabuhing dayon, pagtuo kang Ginoong Kristo. Lisod ba na? Asa may lisod, magbuhat ka og penitensya. Nga, wala na penitensya dito. Magpalansang ka sa cross, o niya, magdugo-dugo ka. O kanang mutuo lang ka kaniya, nga siya lamang ang Ginoo. Asa pinakasayon nimo? Ito, oh. Nganong wala na tagilisod-lisod. Kay gihimo na ni Kristo dito sa cross. Siya na maoy nag-antos, siya na may nagpalansang, siya na gisakit dito sa cross, aron ikaw ug ako libre. Libre na. But pasabot, ang gihatag kanina, kaluwasan na lang. Siya na'y gaantos. Ang imo ana pag-angko na lang una, kadisini mo maangko ng kinabuhing dayon, ang kuna na lang number 1 nga makasasala ka. Ug ay ikaduha, ang kuno nimo nga tungod sa imong pagkamakasala, walay mahimo, wala ka kung wala ang Ginoo. Busa ang ikatulo imong buhaton nga mosalig na lang ka sa Ginoo pinaagi sa pagtuo. O pinaagi sa imong baba, imong ikumpisal sa Ginoo. Ginoo, ituhan ko ikaw nga ikaw akong personal nga manluluwas. Niya, mito ako nga ikaw anak sa Dios. Niya, ang kunon ko ikaw sunod sa akong kasing-kasing karon. Niya, madawat nimo ang kinabuhing dayon. Muna ang pangutana, kanus aman nimo dawaton ang Ginoo. Kanaon nato sa ikaduhang Korinto. Kanus ana to? Dawaton ang Ginoo. Maingon siguro ta sa sunod na tuig, pastor. Kung maingon ta sa sunod na tuig nimo dawaton ang Ginoo, unya pagkaugmang adlaw matay ka. Asan ang kaluwasan? Impierno ka. Pero Kadawat kinamatay. Iya matay na karon ang pangutana. Kanus adi ay dawaton ang Ginoo. 2 Corinthians 3:2. O sa gingon dinhi kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikaimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Sa adlaw sa kaluwasan ha, gitabangan ta sa adlaw sa kaluwasan. Kanus man din kaluwasan moabot. Ingon dinhi, mauna kini ang takna. So mauna kini, no? Mauna kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Dili ugma. Karon sa ato pa maniguro ta karon kay wa kita kay balo unya gabi. Matay na ta. Pagkaugma wala na. Sa ato pa ang Biblia nagingon karon ang adlaw sa kaluwasan. Kung karon nimo karon ka modawat sa Ginoo, karon ka makabaton sa kinabuhing dayon, karon ang takna, no? Karon ang ano ba? Mao kini ang takna sa pagdawat sa kaluoy sa Dios. Mao ni ang panahon nga karon nimo dawaton ang Ginoo.
Kay karon mao ang adlaw sa kaluwasan. Kung karon nimo madawat ang Ginoo,